tips aron unsaon pag-ila sa mangga o paho pinaagi sa udlot. Udlot lang ang imong tanawon, makaila na ka paho mga na siya or manggan tuod. Para manggan tuod ka ng dagko nga ipamaligya sa merkado. Oh. Paho na siya, paho. Basta ingon ani kulor paho. Oh, nagmay nga mangga. Bisaya. Yara. Wala yan. Ayan. Kanang green, mao na ang manggang tuod. Mangga nga dagko kana o. Ay ang iyang kulor.